Babaeng gitago-tago sulod sa 3 ka tuig tungod sa pagkalambigit sa investment scam ug estafa ang nasikop sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation kung NBI-7. Ang dinakpan nga si Eva Ferrares nadakpan dito sa siyudad sa Naga niadtong Setyembre 8 ning tuiga. Kini human gireklamo sa duha ka mga complainants kinsa giinganyo sa suspect sa pag-invest sa pag-supply og rice and pack lunch sa usa ka pribadong tunghaan. Tungod sa kanindot sa istorya, nadala ang mga biktima og nakahatag og dulaan sa 1 ka milyon ka pesos apan nasuta nga ilad lang ang tanan. Atol sa pagsusi sa NBI sa record sa dinakpan, nasuta nga doon na kini pending warrant of arrest sa susamang modus. Most wanted person sa kasong murder nasikop sa mga sakop sa Cebu Provincial Intelligence Unit sa Barangay Lagtang, Talisay City gahapon Martes sa buntag. Gitumbok siya nga mo'y suspetsado sa pagpusil patay niadtong Disyembre sa miaging tuig sa Barangay Lagtang. Gisikop siya pinasikad sa warrant of arrest. Giila ang dinakpan nga si Dimitero Basas 43 anyos. Matod ni Police Major Nolan Tagsip, tigpamaba sa CPPO nga gingong misuway pa siya pagsukol sa kapulisan atol sa pagsikop ug nasakmit gikan niini ang usa ka .45 pistol nga puno sa mga buhing bala. Hinungdan nga gawa sa kasong murder, dugang kaso sa kalapasan sa Comelec gun ban o direct assault ang iyang atubangon. Gisubay pa usab kung aduna ba kini kalambigitan sa uban pang krimen nga nahitabo sa syudad sa Talisay.